RMN Drama, mudtalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! O, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3! O, insa ka mo! Insa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Nay Blackie! Di ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo! Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Pinagunitan ako imong ubol-ubol! Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada ng mitaroy sa agtang sa kong Atab. Alam ko, mas... Dia pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughon ko ka na pinaagi sa akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakudatayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa atong mga kamot. Basta makainom na gani, gara na gid kaayo. Ako pa gibugal-bugalan. Sikman og dugo. O unsa? Kiunsa nimo sila nak, ha? Gileksyon ko lang, Nay. Kuyapan sila nga naigo sa kong kumupatid. Kinuo ko. Anak na miligro ka. Balik karon dayon sa syudad. Ayaw pagpuyo din Balik sa syudad. Nay Matilde. Kinahanglan nga mo larga ka pagbalik dito sa syudad. Palayo din Nay, kalma lang, Nay. Ay, katlok ko. Nak, tingalig unsay buhaton ni atong mga lalaki nga imong ipasakitan. Ayaw kahadlok, Nay. Kalma lang, kalma lang. Atina, nahibaw ka gid sa kinaiya sa mga maldito din sa atong dapit. Way bilin nila ang kinabuhi sa tao. Para nila naiwa, pero nato, doon bili. Mauman gani, maunay hinungdan nga papalayon ta ka din Tungod kay bililho na akong imong kinabuhi, anak. Ayaw ka balakan, Nay Matilde. Ni anak ko si Lord. Huwag daw utang may tabo na ko. Athena. Go! Gao. Nakailis ka na di ay. Naka-uniforme ka na. Oh, ha? Duwa na mi. Ay, kung maohala pag-amping. Abi ni Mugaw. Among kontra karon. Anak ni Don Tiburcio, si Federico. Amping ha? Kung mo shoot gani na si Federico, ayaw babagi. Ha? Uy, nga naman. Masuko man na. Uy, naunsa. Nasuko ko taon. Mawag na basketball. Ilugon ginang bula na. O kung wait sa na ganing kontra, maring kamot kina nga. Pasapala ng bula ba? Aron sa ingon dili na masyot. Pasagdi na lang lagi kung si Federico maoy mo shoot. Ayaw babagi. Kay kung babaga na nimo, mamunit ka sa imong ngipon. Uy, it's you, it's... Oh, sa... Uy, kalain.
Nga naman pagaw na. Ay. Kalit-kalit man Muna sige tawag kong Kiki. Kalit-kalit. Di ay. Kung ano mo nagawa ka ng exhibition game, Rabaya? Exhibition game, Rabaya, ne. Blackie, wa ka pa masuhitos batasan anang Federico. Bago ka tago din Inoon. Yun na, gaw. Kabanga. Ay, marutag si yun nun, rabat tayo nila. Kabanga. Kinsa mo na imong kauban, gaw? Kini siya ba? Kinsa mo na Uy. Aya. Mura lagi ni siya, si Lady Gaga. Ang ako kanang anak, si Athena. Uy, usa? Ay, imo din ang anak. Bliss, uncle. Bliss, uncle. Kinsa din siya, nay? Siya si Blackie, nak. Blackie? Sangay din ni siya? Sangay kang kinsanay. Sangay kas among iro dito sa syudad ba, Blackie? It's unsa? Inday, Athena. Mao kini siya si Blackie. Akong igagaw gikan panislayong dapit nga probinsya pagawing taon kaloon. Pagaw nga way pagkayo. Mao na ni. Mao ba di uncle? Oo, kining kinsa pa ganito'y nga ni mo inay? Athena, uncle? Athena? Uy, salamat kayo nga nakita ta. Kining. Doon na din midua karon. Basketball game, exhibition game. Kontra na mo ang anak sa labing adunaan dining dapita. Ang anak ni Don Tiburcio. Mao ba? May noon. Asang bang duwa ninyo, Blackie? Adto sa aircon nga gym ni Don Tiburcio. Don Tiburcio gym. Pag-amping, ha? Tanaw. Gaw Matilde, tanaw. Dili ko makatanaw, kay ni ako'y tindahan baya. Ha? Isira lang una. Kaanokon. Daghang mamalitron. Uy. Ayan lang na ginuta. Kuwan ba kining ako rin ihatag ko niya ni mo. Tunga ta. Ha? Ako rin ihatag niyo. Tunga sa unsa, Ay, nakadaog kong 20,000 sa rapol sa mga habal-habal drivers. Nakadaog ka? O ang sunod nga rapols, mao ang 20 ka motorsiklo. Nakabihang Don Tiburcio. Ilabihan kadako og gasto. Mga premyo lang daan. Iyag yung gilipay ang mga tao. Natural nga ayaw yung lipayo ng mga tao. Aron sa ingon, daygon siya og ihon nga maayong tao. Gaw Matilde. Daghan yun ang nidaig Gaw Matilde. Natural. Uy, pero Gaw, mingon ka man nga. Aron ingnon nga maayong tao. Ha? Unsa day tinud-anay nga pagkatao ni Don Tiburcio? Ay, tiwas pa kog loto, Gaw. Di haon na mo. Uy, hala. Sirit man. Paspas maging lakaw. Pero si Ricky pumasi. Unsa day orasan yung duwa, uncle? Ha? Kuhan kining. Mga 1 hour gikan karon, ha? Wadto na kami. Wadto, Miss Jane. Okay, sige. Mutanaw niya, Miss Nanay. Pananaw mo, Inday, ha? Atina, pananaw mo. Aron, ma-inspired po ko ba? Sige, uncle. Hindi ko nga musyat sa bula ba? Mga lagi ming Nanay Matilde. Iraw na baso. Sabra Unsa na baso? Mugamot ta. Senyor, manungwa pa mo ta? Basi noon mapildi ta na. Uy. Ikaw, kung makisalig sa kong kagalingon, no? Ayaw pagduwa, Ayaw pagduwa, sik. Kapoy ba ni mo, Ay, di lang mo kumpiyansa, senyor. Kay, kanang mga balabal driver, taas kini sila gangin. Ug, nasa maayong manuwaya na. Uy, baya, kanimo. Pagkaway salig. Ha? Tanawa ko. Kanahan. Huwag ka mo salig sa country points? Karong gabi una. Napo ka 3 points ang ako buhaton. Napo ka 3 points. Timani na. Senyorito. Hangtod nining urasa. Wa pa nabalik si Marcial.
Hapit na ko, Marcial. Hapit na. Ngub sa leon nga usaray bagang. Asa ka naman, Marcial. Asa ka na. Oh, nag-short ka man in town, uy. Maong nga short, ug may gisi-gisi pa. Mo na imong isulob, nak? Oh, nay. O nagkao kapag yun doon niya, gibali ang tumoy to asloyo na unsa ba ya in town. Ano man day, nay, uy? Unya, nag-t-shirt ra ka, gisi-gisi pag yun nga baga. Lakip na ang sidsit, gigisi sad. Nya, nag-sunglasses ka pa. Hapon pa mong good, nay. Sulod tag sunglasses, ani. Saon nga, sapong sa ngilad sa tong naong ba? Mato ka sa gym? Matanaw ko sa dawa, nay. Ay nalang pag-antunak. Ano day, nay? Basta niya makitaan ka itong mga hubog ba? Na, di na ito makailan ako, eh. Kay mga hubog pa to sila. Inig kahuwas ato, di na ito makailan ako. Pati na. Atong pagawangkon. Aha! Adto na ta. Blackie, i-safety ba in town ning akong anak, ha? Nakakita ra ba in town ni og atraso? Ha? Uy! Itse! Unsay atraso? Kita ko grambol ang kuloy. Gibugal-bugalan man ko. Gihikap ako naong. Tapos, hikapon sa doon akong bugan. Piti. Limbarok. Unsa? Sikman og halublaks. What? Nagalabad ang akong ulo. Nagalibog ang akong utok. Asa na ko kita ang maong babae. Gusto na ba yun nga makaila si Don na Tiburso sa maong babae? Asa para ko pangita? Ang ako mga gipangutan na puros ng ambot. Naku, asa na ko pangita? Paspas kay hapit ang oras. Paspas! Asa rin mong motorsiklo, Angkol? Diaro. Dali, kumbate. Sakay na. Sige. Okay, Col. Kudiyot mo! Uy. Tulog ka tao. Mga hubog pa man eh. Mao na mga tawhan na ako nakulatahan, Angkol. Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chief Rick Camonada, ng atong soundman Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.